Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga sa Spotlight. Atong ilailahon kini mga SK officials sa usa ka barangay sa lungsod sa Albor sa lalawigan sa Bohol. Doon sila talagsaon nga programa gipatuman karong panahon sa pandemya aron dili maundang ang pagkat-on sa mga kabatan-unan sa ilang lugar. Makauban nato mga kapuso, karong buntaga ang mga opisyales sa Barangay Bahi sa lungsod sa Albor headed by SK Chairman Ken Garsuta ug iyang mga SK councilors. Good morning! Good morning, sir. Thank you so much for joining us, kang SK Chairman Ken Garsuta ug ang mga SK councilors, Councilor Marge Kahilog ug si Councilor James Tero. Can you tell us more about this project, sir, kini inyong gihimo nga Kariton Classroom? Kanina programa, sir, among nahunanaan. It's because sabot na karon nga we are really affected by our pandemic, which is the COVID-19. So medyo naglantaw gyud mi sa atong education system nga medyo naapektuhan gyud sa atong pandemya tarong nagyatubang. So nakahunana mi, sir, nga nagkahimo mi ng proyekto nga gipanganan mo tulak karon nga eskwela program. Gamit ang usa ka kariton, sir, may magsilbi ninyong classroom, musuroy mo, mulibot mo sa lain-lain nga mga sitio sa inyong barangay. Yes, sir. Yes, sir. So karon, sir, gamit gyud namo ang mobile Kariton classroom. So niya mi sa ikatulong nga semana sa among paglibot-libot sa among Kariton. Ikaupat na nga sitio ang among nalibot gamit ang among mobile classroom. So napami duha ka sitio, sir, na among adtuan pa sa among Kariton classroom. Unsa kadugay po ninyong session, sir, sa matag adto ninyo sa usa ka lugar? Mga 2 hours, sir, 2 oras ang iyang span sa iyang time sa among pagtudlo. Unya ang mga kabataan, mga pila may pangidaron sa mga mga estudyante ninyong inyong tapukon bali og inyong tudloan. Kuan, sir, nag-start sila kinder to grade 4 at mga bata nga pagatulukan. Unsa man po inyong mga subject bali, sir, or mga learning nga inyong ipaambit kanila? Reading, sir, spelling, we do storytelling, sir, para libukan sa sila ang different story which has learning and mga moral lessons. Kinder ho ako, sir, kaya ako na-assign. So, night tracing, kanang coloring, mag-color sila, then mag-shade. So amo kung gi-appeal, sir, ang unsaon pa proper hand washing sa mga bata. Samot na karon nga very important gid kayo ang atong health education para sa kabataan. Unsa man, sir, ang mga murag di nyo makalimtan nga experience ani inyong so far pag-launch ninyo sa inyong programa? Katong time nga mudong bitaw mi sa city, sir, nga medyo murag lisod gid siya tuon, and then kinahanglan ginamot tabangan ug ang Kariton para mapasaka lang gid siya dito adto nga area. Unya grabe kay ang mga singoto kayo dan hanga kay sir ning pasaka gyud sa Kariton tungod sa kayang kabugaton sa iyang Kariton classroom. For Councilor James, unsa may murag fulfillment or kalipay nga nahatag ininimo ni inyong gibuhat ng mga efforts? Tumot na makita kita mo ng mga bata nga makahibaw sila ng taon pag-color ka magtuan. Kaya grabe sad, sir, nga ang once mo makita ang bata nga murag kita kasi lang kanang naong bitaw, sir, nga malipayon gid sila, very kana bang nalipay nga excited kay sila nga mobalik na gid sa klase nga gusto sila nga mupaday na gid og pagkat-on na suma sa ilang mga nakatunan before pa silang pag-prep. And then isa po na, sir, is kana bitaw the way sila mo approach nga, ate, kuya, balik ba yung mga kay gusto mi maka-learn na po another set of subjects na nga na muna murag fulfillment dako kayong fulfillment na mo ba nga makita ilang mga ngisi bitaw mga tubang na mo nga mingon lang ko. Kaya balik ba yung mutihay nga ni. Ikaw being the SK Federation President pod sa lungsod sa Albuquerque, unsa man doon na kay plano nga i-implement ni sa tanan ng mga barangays pod? Naadunan jud po koy plano, sir, nga ma-benchmark ni sa ubang barangay, ma-himo sa nila sa uban because we believe that nakita sa nato nga medyo need yun ang mga bata sa atong kuan sa edukasyon samot na karon sa COVID-19. So we are really planning jud, sir, nga municipal wide ni siya nga activity ng sa lungsod sa Albor. Finally, thank you so much. Mensahe lang sab ninyo og si gusto niyo mapaambit basig daghan ang
makaideya sab inyong programa nga pwede sa ma-implementar no sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Ako lang po encourage nga atog yung buhaton siya nga program kay very timely and relevant para sa mga bata. Most especially nga we are really affected by the COVID-19 pandemic, most especially sa natin sa edukasyon nga atong mga bata nang hinahanglan gid sa ato ang reach out na makatudlo kanila in a small way sir na makatabang nila. Daghang salamat. Wow, alright. Thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga mga opisyales sa SK sa Barangay Bahi sa lungsod sa Albor, Bohol. Thank you for joining us. Thank you, sir. God bless you.